Akong pangutana sa inyo ha, kitang tanan naluwas na ba? Now, mga kaigsunan atong hisgutan karon kay kasi kung nakadungog na mo kaniadto nga niingon sila nga luwas na gid ta. Di ba nay nagwali ron nga luwas na gid ta. Dili lang sa mga sa evangelical nga side, naagid even Seventh-day Adventist nga kanang luwas na gid ta. Tuhan lang nimo nga luwas na ka. But anyway, kung muadto ta sa verse nga atong tun-an karon, balik kog open. Sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Mao ni siya ang isa sa atong hisgutan karon, mga kaigsunan. Balik kog basa sa naka-open. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigaro. Okay, karon gipakita diri nga naluwas ta pinaagi sa grasya. So past tense o nilabay na nga luwas na gid ta. Pinaagi sa grasya. Dili ato ang mga buhat tungod kay nganuman Pwede mapasigarbo. mapasigarbo nato ang atong kaugalingon kung dili pinasikad sa grasya. Naluwas na ta pinaagi sa grasya, pinaagi pod sa pagtuo. Now the question is, unsa man atong gituuhan nga naluwas na ta? Past tense man ang gingon diri. Unsa atong gituuhan nga diin ta naluwas? Naluwas na ta sa atong Ko, mao na itong basahon karon. Kay nganuman sa dili pa ta magpadayon og saysay ani nga verse, naay bangga o contradiction nga verse nga atong basahon sa Bible nga nagpakita nga mamaluwas pa gihapon. Kanang giingon diri sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 11. Sa dili pa ta mo padayog saysay ani nga verse, mubasa ta sa mga bersikulo sa Bible kung asa ta naluwas pinaagi sa grasya ug pagtuo. Og kaning mamaluwas pod nga gisgutan sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 10. Bangga ni siya kung ato siyang tunan. kini siya past. Then ang Kaning isa future. kanang isa future. Oh yes. Mao na nga itulo timbang taning duha ka mga bersikulo kung asa ta naluwas nga gisgutan sa Episo ug kaning buwas buhat nga mamaluwas ta. Okay? Adto ta sa Buhat. Apan kita nagatuo nga kita maluwas pinagi sa grasya sa Ginoong Jesus maingon man usab sila. Tanawa. Kaya ang nagsulti ani si Pedro, kung basahon nimo sa sugod, no, dili lang nato basahon tanan, pero ang gipakita dire nga adunay mga Parisiyo nga gusto gyud nilang ipatigbabaw nga ang tao dili maluwas kung dili siya magpatuli. Grabe namang lalis ani nga mahitungod ani nga subject, mao to nga gidala sila didto sa mga elder og didto sa mga apostoles. Og mao to nga si Pedro, grabe namang lalis, mao nang nitindog siya og mao niyang giingon. Nga ihang giingon sa bersikulo 11, akong balikon og basa ang gibasa ni Angel, nga nag-ingon diri, ha? Apan kita nagatuo nga kita maluwas. Kung sa English niya, to be saved. Maluwas. Kung sa lain pa nga term sa maluwas is mamaluwas, meaning wala pa gid naluwas, future pa. Dayon, giingon diri, pinaagi sa grasya sa Ginoong Jesus, maingon man usab sila. Kay nagunahon na ang mga Hudiyo, kay sila nagpatuli, sila ray maluwas. Mao na nga ipapatuli po nilang mga hintil. Mao nang niingon si Pedro nga usab pud sila, mamaluwas pud sila ang mga hintil. Kamo ni basa na sa verse 1 paingon sa verse 10. Kay verse 11 naman atong gibasa. So nagpakita diri nga ang kaluwasan nga gisgutan sa Episo kapitulo 2 dili ang kaluwasan nga gisgutan sa Buhat kapitulo 15 kay apostoles naman ni sila. Dapat si Apostol Pedro naingon siya nga oy luwas naman ta, luwas na pud na sila kung mutuo sila kang Christ. Wala ginahana ni Pedro kundi mamaluwas. Apil ta mamaluwas ingon si Pedro, mamaluwas pud mi ingon man pud sila. So meaning, adunay duha nga contradiction nga theology o pagtuon sa balaang kasulatan mahitungod ani. Kay daghan man po nagwali nga luwas na gid ta, tuuhan lang nimo. Tungod sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Pero asa man ta naluwas ani nga verse? Okay, atong basahon kung asa ta naluwas, una nga atong basahon ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Nagaingon diri, o gianak niya ang usa ka bata si Maria, bata nga lalaki ug siya
imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Gikan sa ilang mga sala. Question karon or sa English, from sin. So giluwas ta ni Christ asa gikan? Gikan sa sala. Mao ni ang past tense nga grasya nga niabot nga giluwas ta gikan sa sala. Sige lang, kay isgutan na to niya ang Buhat Kapitulo 15, versikulo 10. Okay? Now, atong giluwas ta gikan sa sala. Mao ni ang giingon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Musugot ta og sa dili, giluwason gyud ta ni Kristo pinaagi sa grasya, mga kaigsunan. Ngano man, musugot ka og sa dili, mamatay gyud si Kristo kanimo o kanako. Bisan pag dili nimo siya tuuhan, giluwas gyud ta niya gikan sa sala. Agi na mabasa? Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Ingon diri, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. So meaning, musugot ta og sa dili mamatay gyud si Kristo sa atua. So giluwas gyud ta, grasya na siya. Unsa ang pulong nga grasya? Unsa gani ang pulong nga grasya sa Efeso Kapitulo 2? Ang grasya nga pulong is favor sa Ginoo nga wala nimo gihaguan ba. So diha ta naluwas. Number 1. Number 1 man to. Ikaduha, asa pa gid ta naluwas? Ikaduha nga asa ta giluwas sa Ginoo tungod kay atong nahibaluan nga kita nahimulag sa Dios. Dili na ta kabalik sa iyaha. Tungod sa sala. Aha na mabasa gani? Sa Isaiah Kapitulo 59, versikulo 2. Palihog kog basa. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo o sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naunggikan kaninyo aron siya dili makadungog. So nahimulag na ta sa iyaha. Bisan pag unsaon nato, di na gyud ta kabalik sa amahan kung dili mamatay si Christ. So ang kamatayon ni Christ nagpabalik nato sa amahan, naat natay connection. Okay? Naa natay connection mga sisters. Nga pwede na ta makabalik sa amahan og pangayog pasaylo, pwede na ta mo ampo sa iya tungod kay namatay na si Christ. Now, dayon kung wala mamatay si Christ, kung dili mamatay si Christ, ang atong pagkamatarong is unsa man? Tarapura gyapon atubangan sa Ginoo. Bisan pag unsaon natong tuman sa balaod. Asa gay na sa 64 versikulo 6. Sa unsa na inyo? Sa Isaiah 64 versikulo 6. Kay kami nga tanan nga himo nga ingon sa usa ka mahugaw ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga mahugawan ug kaming tanan mga laya ingon sa usa ka dahon ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. So, meaning, ang atuang pagkamatarong, kung wala namatay si Christ, trapura gid ni atubangan sa amahan. Kay ang pagkamatarong nga gipangayo sa Ginoo, kinsa gani? Kinsang pagkamatarong? Kang Kristo nga pagkamatarong. Meaning, maunang dawato na to nga si Kristo ang atong diha ta giluwas. Number 2. Kay ngano man, na mabasa. Ako ganing balikon nga verse makagalaan kay grabe gid kay ni siya kaimportante sa ako Kani nga verse sa Roma Kapitulo 8, versikulo 3 o 4. Kay ang wala mahimo sa kasuguan nga nahuyang pinaagi sa unod kini sa Dios nahimo nga mao nga sa pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod ug alang sa sala ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot. 4. Aron ang matarong nga gimbutan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundi uyon sa espiritu. So gipakita diri nga verse sa bersikulo 3 ug 4 nga kinahanglan mamatay si Christ tungod kay kita di na takatuman sa balaod. Kay dili naman takatuman sa balaod kay ang balaod nangayo siyang pagkamatarong nga mao ang pagkamatarong ni Christ dili atua kay di naman takatuman. Ang iyang gibutan pagkamatarong man, pero ang gipangayo sa balaod, mao ang pagkamatarong ni Kristo. So, hinaot klaro na sa inyo, kung asa ta giluwas, gihimo tang matarong, kay dili man ta matarong, giluwas ta. Sa unsa nga paagi madawat nato ang pagkamatarong, pinaagi sa pagtuo. Ang grasya, mao ang grasya didto mao ang pagkamatarong.
nga gi-claim nato pinaagi sa grasya. So balik na punta sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 nga kita naluwas sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ang gipangayo sa balaod nga mao ang pagkamatarong natuman ngadto kang Kristo nga mao na poy naato pinaagi sa pagtuo. Si Abraham gimatarong Roma kapitulo 4. Balik na buntag bersikulo makaigalaan para nga atong isumpay-sumpay ang mga bersikulo. Roma kapitulo 4, si Abraham na matarong pinaagi sa pagtuo dili sa buhat. Sa bersikulo 2, kay kun si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang mga binuhatan nan aduna siya ikapasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Mauning sa verse 9 sa Episo kapitulo 2 bersikulo 9. Nga mapasigarbo nato ang atong kaugalingon kung na matarong pata pinaagi sa buhat, no? So kung balikan nato diri si Abraham day mapasigarbo pud day unta niyang kaugalingon kung namatarong siya pinaagi sa buhat. Pero unsa gingon sa bersikulo 3, kay unsa may ginaingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. So meaning pinaagi sa pagtuo na matarong si Abraham, kita pod na matarong pinaagi sa pagtuo. Diha ta giluwas. Number 1, si Christ namatay sa ato ang mga sala. Musugot kag sa dili, mamatay gyud si Christ sa ato ang tanan. Sa atong milabay nga mga sala, diha kang idam. Now, ikaduha, kay dili naman ta mamatarong, wala naman tay connection sa Father, si Christ namatay para mapabalik ta sa Amahan, og ang atong pagtuman sa balaod, isipon nga matarong sa Amahan, tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo naa sa ato. Clear na sa ato. Hinaut, klaro na sa ato. Ha? So now, mga kaigsunan, balik ta. Kay kinsa man day ang tag-iya sa grasya? Si Jesus. So giingon sa Bible nga si Kristo mao ang puno sa grasya. Dili si amo kadungog ana nga pagampo. Mary. Dili si Maria. Kabantay mo anang ni ana diha nga Mary full of grace. Unsa kina sa Bisaya? Maria nga napuno ka sa grasya. Iampo mo kaming makasasala. Kinsa ang puno sa grasya sa kuan? Sa dili si Maria. Kundi unsay haman na mabasa nga si Kristo ang puno sa grasya. Mabasa nato na siya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Juan 1 bersikulo 14. Kinsa nay nakakita diha? Palihog ko og basa. Sa 1. Ikaw lang ga. Og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo mituyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa Amahan. Yes, kinsang puno og grasya ang gisgutan? Si Jesus, ang bugtong anak sa Amahan. Siya ang puno sa grasya. So meaning, naa kang Kristo ang grasya tanan. Nga madawat nato na pinaagi sa pagtuo. Kung tuuhan nato ng Episo kapitulo 2, madawat din nato ng tanang grasya. Mao na nga kung kita kulangan og kaalam, kung kita dili kita kasabot dayon sa pulong sa Ginoo, adto gyud ang iluhod sa Ginoo. Hulatan lang nato kung kanus-an niya ihatag. Kay nganuman mahitabo ra gid na sa atoa. Di lang gyud ta mo undang og luhod at tubangan sa Dios sa pagpangayo og grasya sa iya. Okay? Kaning grasya nga atong gisgutan, kaning nga grasya nga may kalabutan sa kaluwasan. Kay pwede man ang grasya nga ang hangin libre ra man na, no? Ang tubig, pero kaning grasya nga atong gisgutan nga may kalabutan sa kaluwasan. Okay? So, now karon atong dugangan og basa katong giingon ganina nga ang pagkamatarong is mao ang gasa nga tungod sa grasya. Adto ta sa Roma kapitulo 5 bersikulo 15. Ningon diri, apan ang gasa nga walay bayad lahi ra kaayo sa kalapasan, kay kun daghan ang nangamatay tungod sa paglapas nga nahimo sa usa ka tawo, ngadto sa daghan gipakadagaya sa labi pagayod ang grasya sa Dios ug ang gasa nga walay bayad diha sa grasya niadtong usa ka tawo nga si Jesucristo. Ang tuburan sa grasya nga makuhaan nato si Kristo ra gyud, nga kung makita nato nga ang kamatayon gahari sa atuwa karon, ang sala gahari sa atuwa karon, diha kang Kristo puno og grasya nga maghari po diha sa atong kinabuhi, nga mao ang pagkamatarong.
Okay? Sa 17, akong balik ko nagbasa, kay kung tungod kang Adam, kay kung tungod sa paglapas nga nahimo sa usa ka tawo, ang kamatayon mihari pinaagi sa maong tawo nga si Adam. Sa labi pagayod pinaagi sa usang tawo nga mao si Jesucristo ang managpakadawat sa kadagaya sa grasya ug sa gasa nga pagkamataro nga walay bayad magahari diha sa kinabuhi. So meaning klaro kay diri sa atong gibasa nga pinaagi kang Kristo Jesus madawat nato ang grasya ug ang gasa sa pagkamataro nga walay bayad. Kay ngano man pinaagi ra man sa pagtuo nga nahimo tang matarong. So, mao na siya. Nakita na nato ang grasya kung unsa siya kaimportante. Now, diri ta karon sa Buhat kapitulo 15. Balik ta sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 11. Now, balikan na nato ni siya nga kaluwasan. Kay human naman nato naisgutan ang grasya nga kung kanibang proseso sa pagkamatarong nato karon. Ang prosesos nato human tagiluwas gikan sa grasya, gikan sa sala. Kanibang atong pagkinabuhi karon maluwas pud ta pinaagi sa grasya gihapon. No? Okay, atong basahon. 15 bersikulo sa ganito 11. 15:11. Apan kita nagatuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maingon man usab sila. So kani siya future na ni nga kaluwasan. Kato atong gisgutan ganina sa Efeso kapitulo 2, 8 pasto siya milabay. Karon na pod is future nga kaluwasan. Kung ato na siyang basahon og sugod sa sinugdanan, mao to akong giingon ganina, pero mulaktud ta sa bersikulo 7. Okay. Versikulo 7. Ako na lay basa diri, tan-awa na lang ninyo diha kung pareha ba gyud. Sa versikulo 7. Oh, 7. Paingon man ni siya sa 11. Akong basaw na. Og tapos sa hataas nga lang tugi, kay mao lagi tong gingon ganina, nga nag-ingon man sila nga maluwas pinaagi sa pagpatuli. So mao to nga nakita ni Pedro kay gidala naman dito sa mga apostoles o sa mga elder. Si Pedro dayon no kay naglantugi naman mao ning sa bersikulo 7. Og tapos sa hataas nga lantugi si Pedro mitindog og miingon kanila, mga igsuon, kamo nasayod nga niadtong unang mga adlaw ang Dios naghimog pagpili diha kaninyo nga pinaagi sa akong baba ang mga hintil makadungog sa pulong sa maayong balita og managtuo. Okay? So pinaagi kang Pedro gigamit siya para sa mga hintil. So bersikulo 8, og ang Dios nga nakaila sa kasing-kasing nang himatuod alang kanila pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo ngadto kanila maingon sa iyang paghatag niini kanato. So si Pedro gihatagan tag kalig-unan nga ang Espiritu nga nadawat sa mga apostoles nadawat pud sa mga hintil. Kita apil man ta sa mga hintil. Okay? Bersikulo 9. Og tali kanato og kanila siya wala maghimog kalainan. Sanglit gihinluan man niya ang ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Now, ang proseso sa paglimpyo sa kasing-kasing sa panahon nga limpyuhan ta na, limpyo na dayon dili. Proseso dili. Proseso gyapon. So gipakita diri nga gisgutan ni Apostol Pablo sa bersikulo 11 nga mamaluwas sila, mamaluwas kita, maingon man usab sila, proseso makaygalaan, kay hinluan man ang kasing-kasing, hinay-hinay man ang paglimpyo ani. Kinsa may nag-alagad kanato makaygalaan, nga human nga nialagad siya, gilimpyo dayon iyang kasing-kasing. Wala man, di ba? Ang paglimpyo sa atong kasing-kasing is hinay-hinay. Dili na siya nga on the spot. So sakto ang gisulti ni Apostol Pedro. Nga hinluan pud ang ilang kasing-kasing sa mga hintil, kita na. Og maingon nga sila pud ginahinluan pud ang ilang kasing-kasing. So preciso ni siya nga mamaluwas pud ta pinaagi sa grasya, kay ang balang espiritu grasya pud na siya. Kay ga-work man siya sa atong kasing-kasing. No? Nga wala nato gi haguan. Nga para maputli ang atong kasing-kasing nga dautan. Okay? Kinsa man day makapalimpyo sa atong kasing-kasing nga dili ganahag tuman sa balaod? Si Kristo pinaagi sa iyang balang espiritu. Kita personal, di gyud ta kahinlo sa atong kasing-kasing. No? Okay? So, nakita na nato na nga pinaagi day sa grasya mamaluwas gihapon day kita. Kay ngano man ang grasya makaygalaan mo trabaho day na sa atong sulod sa atong kasing-kasing.
Alam, makita na to ni Ron. Mao ni siya nga ang balang espiritu nga mao ang grasya, mulimpyo day sa tong kasing-kasing ug mo trabaho siya kanato. Tanaw na to ang giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 10. Pertini siyang gwapuha nga statement ni Apostol Pablo makiggalan. Nag-ingon diri, apan pinaagi sa grasya sa Dios ako nahimong mao ako karon. Ug ang iyang grasya nga gihatag niya kanako wala mapakyas. Hinunua ako nakabuhat og labaw pa kay kangki bisan kinsa kanila. Bisan tuod dili gayud ako ang nagabuhat kun dili ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. So meaning si Apostol Pablo nahimo siyang banggiitan nga magwawali sa tibuok sa tibuok sa I think sa Asia Minor, no? Iyang giwalihan kaniadto Asia Minor. Pero nakaingon gid siya nga mas nakabuhat siya labaw pa kay sa bisan kinsa kay kung imong tanawon niyang trabaho grabe baya gyud. Di ba? Pero unsay ang gingon? Pero unsay gingon, nakabuhat siya mas labaw pa kanila o kang bisan kinsa bisan pa sa atua nakabuhat pa gid si Apostol Pablo labaw pa sa mga apostoles. Pero unsay nahitabo? Pero ingon siya, pero dili ako ang nagabuhat ni ana, ang nagabuhat ni ana ang grasya nga ania kanako. So meaning makabuhat tag maayong mga butang karon kung naluwas tag kaniadto pinaagi sa grasya, luwason gihapon ta niya pinaagi sa grasya apan adunay proseso makiggalaan nga ang grasya magatrabaho nganhi kanato. Di ba? Mao na sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 10. Now, dugang nga bersikulo. Tito kapitulo 2 bersikulo 11. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Sibo ni siya sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 11. Kay kaluwasan man alang sa mga tao. Future man siya, di ba? Ingon din diri, tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag para maluwas ta nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun o sa mga pangibog nga kalibutanon. Okay? Og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun. Dinhi niining kalibutan na karon. Meaning ang grasya sa Ginoo day kanato para maluwas gyud ta uban na sa langit is unsa man ginatudluan ta sa grasya nga dili magpakasala. Dili magkinabuhing, dili Dios nun, dili matarong. Mauna ang ginatudlo sa grasya sa atua karon. So now, ingon si Apostol Pablo sa 21 sa Roma kapitulo 5 nga kung ang sala mudagaya, ang grasya pod mas labaw nga mudagaya. Wow! So naagi paglaom, natay paglaom mga langga. Naatay paglaom nga magmadaugon ta sa sala tungod kay aduna tay paglaom nga ang balang espiritu kung kita matinugyanon sa Ginoo hinluan gid niya atong kasing-kasing. Pero unsay gingon? Di gid ta kausab sa atong kasing-kasing. Ang paglaom ra gid nato nga makausab ang balang espiritu sa Ginoo nganhi sa atong kasing-kasing nga tukma sa giingon ni Apostol Pedro sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 11. Kabantay mo si Apostol Pablo, nahitabo kang Apostol Pablo nga niingon siya nga I think sa unang Korinto kapitulo 12, palihog kog lantaw. No, tanawa lang sa ninyo diha versikulo 9 nga nag-ingon diha nga nya na gid si Apostol Pablo sa iyang kaagi ba nga mo surrender na gid unta si Apostol Pablo nga pwede gihapon sa ato karon mga batan-on nga kapoy naman kaayo. Di naman ako kakayag study. Kapoy na kaayo kanang lisod na gid kay mag-study para nako. Murag bugat na kay sa akong ulo. Pero stress kaayo kay ngano man bugat na kay mo ningon si Brother Bimboy ganina nga basta kay mga volume na dili na ko ana. Kay murag di na siya kasabot. Pero ang grasya sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo, ni Jesus Christ kang Apostol Pablo, my grace is sufficient for you. Ang akong grasya supisente alang kanimo kanako mga igsuon. Karon ang grasya di ay mo trabaho. Natong balikan, ang grasya mo trabaho sa sulod nato ingon pa ni Apostol Pablo. Okay, ang grasya man day mo trabaho sa sulod nato. So mao nang niingon si Apostol Pablo, Roma kapitulo 6, bersikulo 1. Nan, unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudagaya ang grasya? Bersikulo 2. Palayo ka na, kita nga namatay na ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagpagkinabuhi padiha ini ana. So niingon siya palayo ka na. Kung sa English pa na siya, sige na, God forbid. Palayo ka na.
nga human na tagiluwas sa grasya gikan sa sala magpadayon batas magpakasala, palayo ka na. Ingon si Apostol Pablo, mga kaigsunan. Now, ambak ta sa Roma Kapitulo 7, versikulo 7. Ingon ba diri, nan unsa may atong ikasulti, nga ang kasuguan mao ang sala, palayo ka na. Ngani, kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. Dili unta ako makailag, unsay pangibog, kung ang kasuguan wala pa mag-ingon, dili ka magkaibog. So meaning, ang grasya di ay, ang balaod, musulti na to, nga kita naka sala. Like a mirror, manggod. Oh, ang balaod no manang giingon diha nga unsa gay definition sa sala? Makailatag unsay sala? Ang sala is mao ang paglapas sa balaod. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 nga nakasala ta, kay nakabaluta, unsa may basihan nga nato ang kasala ta? Nga para maghinulsulta, di ba ang balaod man kay mao man siya ang hinungdan nga nakailan untag sala, ingon pa ni Apostol Pablo. Pero ang nakanindot makaigsuunan kay ang grasya sa Ginoo sa atua maoy iyang gamiton para makatuman ta sa balaod. Atong basahon, mabasa. Roma kapitulo 3 bersikulo 31. Kag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinunua gibarog nato ang kasuguan. Wow! Ang grasya mutuo ba mo nga pagtuo grasya mutuo ba mo? Yes. Yes, kay ngano kita wala tay pagtuo gihatagan tag pagtuo unya giingon diri giwala ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo nga mao grasya gihapon? Wala, kundi gipabarog nato ang kasuguan tungod kay ang pagtuo mutuman day siya. Mutuman day siya ang grasya nga gihatag sa tuwa mahimo siyang matinumanon sa balaod. Hagi na mabasa. No? So ang grasya gidi ay mutabang sa tuwa nga mahimo tang matinumanon sa balaod. Kay ang pagtuo, kung balik ta sa pagtuo, Galacia kapitulo 5 bersikulo 6, ang pagtuo magabuhat og gugma. Mao na nga ni kaingon si Jesus nga if you love me, keep my commandments. Kay ang pagtuo nga iyang gihatag kanato, mubuhat ni siya gugma sa pagtuman sa kasuguan. Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Kung nahigugma mo kanako, tumana ang akong mga sugo. Mao na nga nagsugod tag pagtuo, naluwas ta sa grasya, unya ang tanan kining grasya nga puno nga naa kang Kristo Jesus, mao ni siya atong tuuhan kanunay, nagsugod ta og pagtuo, ug mo end ni siya pagbuhat og gugma. Mao na nga mo end ni siya agape. Mao na ang moadto ka sa unang Korinto kapitulo 13 nga bisan pag naitay pagtuo nga mobalhin sa bukid pero kung wala tay gugma, walay pulos. Kay nganuman, unta day ang pagtuo nga gihatag ni Kristo sa atua, mubuhat day ni siya og gugma, ingon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 6. Nga ang gugma nga mao nang agape nga love sa Ginoo. Unsa gani ang agape? Agape? Love sa Ginoo. Love, ang agape is love of God. Nga ang agape o ang gugma sa Dios, mao na siya ang gugma nga muhigugma na sa kaaway. So ang pagtuo nga nagabuhat sa gugma, dili lang na nga mubuhat sa gugma, apan sige siya og putli sa atong mga kasing-kasing. Tungod kay kung sa Seventh-day Adventista, ang atong sigig iwali, sige rag balaod. Balaod. Wala tay paglaom nga makatuman ta sa balaod. Kaya ang iba to sa ato sa kalibutan, ha? Sige mo gwalig balaod, nya di man mo katuman sa balaod. Di hilom na pug ka. Kaya nga naman, wa man nato gitunan ng grasya. Nga mo'y atong paglaom nga makatuman ta sa balaod. Sabda na to? Yes! Mao man na ang ginatudlo. Kuan man ta legalist. Always gatok sa law. Law, di ta maluwas ug di ta mutuman sa balaod. Wa ta kabalo nga giluwas ta sa grasya ug pinaagi ra pud sa grasya mamaluwas ta. Makatuman man ta sa balaod. So mao na nga maluwas pud ta. Mao ni ang combine na to. Ang grasya ug ang balaod. Kaya ang issue sa kalibutan bisan sa paghapit na mubalik si Christ is ang issue is balaod ug grasya. Kay nganuman mao bitong i-proclaim nila ang Saba, ang Sandelo tungod kay ang issue may tungod sa balaod. Ilag yung kanunay bisag hantod sa end sa kalibutan gub-on gid ni Satanas ang balaod. Mao na nga sa ato nga people of God by God's grace ato ani siyang tunan og ayo unsay relasyon sa grasya ngadto sa balaod. Di kita katuman sa balaod kung kitara.
apan ang grasya sa Dios mo'y maghatag natog kusog. Mao nang Philippians chapter 4 verse 13. Pilipos kapitulo 3 versikulo 3 ba tong yun? 4:13. Pilipos kapitulo 4 versikulo 13. Nga akong mabuhat ang tanan tungod kay si Kristo ang maghatag kusog kanako. I can do all things through Christ who strengtheneth me. So meaning, ang grasya sa Ginoo mao gyud maghatag kanatong kusog nga makatuman ta sa iyahang kasuguan. Mga kaigsuonan, higala mga batan-on, encourage gid nako sa inyo para dili kay ta bugat sa ato ang pagtuman sa kasuguan, dili kay bugat sa ato ang kaning mga panghitabo bitaw sa atong life nga natay mga discouragement sa atong family, sa atong friend, sa atong uyabaka o sa atong kuan. Kini siya nga subject is maghatag kanatong kahumpayan nga gaan kay siya ba nga naagay paglaom. Kay ang grasya sa Ginoo di ay samtang nag-ampo ra ka diri nga ay Lord, ako untang mama o akong uyab, ako ang sa banat friend nga imong balang espiritu magatuktok sa ilang kasing-kasing. That is grace. Di ba? That is grace nga ga-work sa ilaha. Mao na nga wala pay condemnation, di ta ka condemn sa uban kay nganuman daghan kay naglunang sa dautan nga panahon na siya tawgon sa grasya sa Ginoo, which is the presence of the Holy Spirit nga ganak sa ilang heart. Wa ka kabalog unsay turning sa ilahang life nga inani na ana. Maupanoy pinakadasig noon. Ang nag-condemn na noon minabili. Yes, exactly. Kay ngano wa tay karapatan ana. Kay kitang tanan giluwas sa grasya ug luwason pud ta niya pinaagi sa grasya. Amen mga batanon? Amen.